Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS love you. Maluoy kas bata! Oh, mihunong na ang sakyanan. Tinoy! Sakay, Ah, ug ayaw na yun pagpakita pa na mo ha, bisan karos asiles. Kaysa higayon nga makita ka na mo pag-usab uban sa bata. Dili na ko makatabang pa nimo ni anang higayon na. salamat. Salamat, Tinoy. Daghang salamat. Pinoy! Oh, ay, Goryo? Ay sila! Ay sila! Ha? Ay, kinsang sila ha, ay. Sila sitis mga bata itong ipangitahain sila! Ay, todo. Ay, ambot. Aray. Ay, nganong gikwilyohan man ko nimo ha? Ububuhi ko ng kobe. Kung di ka gusto mag-unay, Goryo. Anong niakasat magkasat ha? Ug nganong mihuno man to sa kanan kaganina dili siya magtungod. Ay, akong gipara. Sa, ngano man? Ibuhi ko na ko. Nganong gipara ni mong katong bahas ha? Kaya akong kitanaw ang sood ko, makasakay ka dito sa unahan sa sinis ng bata. Ngayon gida. Unya, Kita ay. Ito na nawa. Ikaw na pa uniaon ta sila ni. O ba na to? Hanggaw ka man ay. Uy, usab ni pangwilyo na ko ha. Kalimtan ko na akong kailat na buwangan na. Kauban na. pusit ko ni sitis. Hain ko sa baingon. At tayo may si Rolando hindi na. Di may mong bubalik si mansyon kahit di na mo makita si sitis. Kami mo yaya yan eh. Buti pa sabot. Nga tibo gabi hangto na buntag mi pangita ni niya. Ay, busit. Tuka na sa kayo. Labad na kayo ako. Nanay may guling itabuan na. Hain ka silang nago. Ay, kung mahayag na, mas madali nga amo sila makita. Ay, mapadayon ko. Wala na ko makita tino nga misuot pagbalik sa kakahuyan. Animal. Kung sa kay buhato ni si Orlando na mo, kung di na mo makita si Sides o magkapalayo na yun kini. Uy, hala. Nakatug banday ko din his bangko, din his terminal sa syudad. Ay, kahayag naman ni ay, uy. Ni ana kita sa syudad, Piolo. Dako kining kapita. Kung pangitaon man ta sa imong amahan, muagi na siya kalisod una pata niya makitaan. Og dili ko usab ka nakatukutan. Kay sugod karon, magda ka na sa akong apelyido. Papason ko na ang apelyido sa imong amahan nga salbahes. Uy, ano man na? Gigutom ka na? Saon ko man iniyon. Hawa mo kulisan ko sa kasintin mo din. Saon tamang kas pagpatutoy. Bahala na. Kinahanglang mo diskarte ko aron mabuhi mo. Hilom na ha. Adto ta dito ay. Magpabaga tas atong naong. Pasaylo ang gamiton taon na ka aron ta makakwarta. Manglimos una ko gamit ka. Lagi, karon rani, karon raha. Kutom naman gug ka, o niya watay kwarta. Manglimos lang una ta, ha? Pero ipaniguro ko nimo makaeskwela ka dito. Dili ba ko makahatag di mo hayahay nga kinabuhi. Pero maningkamot kung mapaeskwela ti ka. Isaad ko ka na. Ay, hapon na. Hain naman ning bata nga wa pa man mauli ning
Miingon mang magpalit og sardinas. Hain man day ka siya magpalit. Sa Manila nga dugay man kay nabalik. Hapon naman lang. Kung mihuwat pa ko, napas mo na gining bitok ko. Ayo! Ayo! Oy. Nang si Des! Ayo! Nang! Oy. Ay. Naunsa ba ning ko makapanuktok mura magubo ng pultahan? Nang si Des! Mao pa'y kabungkag ko na ning bite. Wasan man hinoon. Ayo! Nang si Des! Nang! Unsa bay ato ni mong bataa ka nga kusog man kay kang nanuktok ha? Nang! Si Kuya Choy ba? Si Kuya Choy. Si Kuya Piolo ka? Oh, nga naman. Oh! Unsa may tuyo nimo sa kong apo ha? Gisugo na sad kas imong magguwa nga si Clover aron paadtoon sa inyo ang akong apo? Oy, ina nang imong magguwang ha nga wa dinis piolo. Og dili na kasugo-suguos pagpaanhi ha? Kay dili na ko paadtoon ang akong apo sa inyo bisag niya pa siya. Che, lakaw na. Ato na ko? Ingon bitaw ko nga lakaw na. Napaman ko isulti. Nga gisugo lagi ka. Diba matod ko nga wa dinhi ang akong apo? Kibaw man ko nga wadi ni si Kuya Choy. Ah, nahibaw man day ka. Oh, kibaw. Kay kakita mo ko ni Kuya Choy dito eh. Nasa skina, kita sumbagay. Oh, unsa? Uy, kadugay ba ni mong misulti? Piolo! Tri! Isuga! Lukon ko lang naon yun! Tesa! Ha? Alag pangigog na Sumbagay! Way na nga nay! Ha? Gawin ng ganay! Ginaong lagi ko dito! Supag! Okay naman ang naong ni mo maigo kay bati pa na. Sa! Ako anugon kayo. Kita ka. Gwapo ra kay ko para igon ni mo kumo. Sige nga mong tabi, oy! Marami na boy! Baga na! Oh, iyay. Tingog ang utong subidahon og naong ay. Sa! Hilas! Baga na! Bayan na tayo kung maigo ni mo ang naong nga ng bugiro! Giro ka gina. Dili. Paiti kay. Oh, sala. Kay, pinsa ko papagigay ko si musikan. Limpal ka kay! Gusto ka po natin ka? Ha? Ay, pinisingan ka kumo ha? Oh. Piolo! Oh, ay, patay. Sinalay. Barog na yun. Ingangawa ikaw sa... Dali! Barog na yun. Barog na yun. Siwa, yan uwingit ganining naong na kunigo si musikan. Inalangawa. Inangwa. Magtiwas na tagsumbagay kung wala ulit sinalay. Ni ara di ay ka din, he ha? Garina na rin sa skina lang, garina na! Aw di ay! Hello, boy! Huwag kayo labot. Ha? Pamina ko na eh. Niya lagi ka. Oh, amin, Amin ko. Amin, bitamin, bitaw. Amin, ha? Agay, ako doon ka na eh. Mag-isip tao lagi. Imo ba tao lagi? Gigilose tao. Maodeng wa ka mauli kay ni anasad ka din sa iskina, ha? Nangita na sa kagubot din, he? Huwag ko magita gubot na eh. Kini man sila nangita gubot. Pero huwag ko masukol. Lisukol ba ko? Ha? Huwag may madayon sa pag-aaway eh. Di ba, Lungkoy? Di ba, Lungkoy? Di ba? Short is tinoodong ko eh, gulata ka ng piolo! Tinood ba, ha? Sige, tugan ron. Hoy! Gipangutan natin ka. Tingog ko na diha. Unsa man nabungol na mong standby din sa iskina? Sa sigig paminaw ang mga saba sa makina sakyanan? Gikulata ka ba sa akong apo, ha? Kon. Da. Agay! Usog to da. Pugmang ka na! Agay! Dugay kay kang mutubag da. Pangutanon gani mo tingog, dili magpalingog-lingog. O sa magkangisi man ka. Marika kay magtigi tas ato tana. Pauli. Ay, tinatagal ka na eh. Bugiro kayo! Unya, ang apuhan na dito'y kadlukan. Ikaw sa ba? Huwag ni may ayo eh. Kaskas man ako sa akong pakao ni mo. Huwag man kinahimo ni Piolo. Giingnan kang kulataha. Ikaw may gikulata noon. Kaya, unsa o man ako pagkulata nga. May umang kayong mga mut. Kita, bitaw ka. Hey, bayad na ko, bi. Ingon bayad ka. Ingon bitaw ko. Unya, nagkakulata rin ka. Unya na ko bayad ko mga kita na ko nga nakulatahan na ni mo sa Piolo. Dublihon pa na akong bayad ni mo kung magguba ni mo ang naong atong bugiro.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!